Miaging adlaw, siguro inyong nakita sa Facebook ang nag-viral nga episode sa Kapuso Mo, Jessica Suho, nga nagpadayag kini og nagsaysay sa kinabuhi sa usa ka 10-year-old boy nga taga, wala ko masayop, taga Cotabato. Siya mga igsuon si Remark o Remart. 10 years old pa lang siya, pero nagbat siya sa pagdaro. O gi-interview siya sa media. O miingon siya, gikapoy na kog daro. Palihog sa kusurgan, ayaw sa pagpraktis. Pahununga sa palihog. Ayaw sa pagpraktis dong kay nagsulti si mga tubangan. Asar mo ko dapit. Nagdaro. Miingon siya nga, gikapoy na kuno siya daro. Tiyaw ba 10-year-old pa lang siya, no? Unya miingon siya nga, wa na jud siguro may kahigayunan pa nga madato. Mauna gyud siguron mauni ang among kinabuhi. Unya miingon siya, dunay daghang panahon nga ako masuya sa mga bata nga nagdula-dula samtang ako ania sa among daruhan nagdaro. Unya ang iyang gigamit katong kabayo niya. Mao na toy iyang partner kada adlaw. Tuwa siya dito sa daruhan. Miingon siya nga nangandoy siya nga maka-eskwela pa. Mga binati ko mga kaigsuunan, nagtanaw ko sa Facebook o sa comments. Pirting daghanang komentaryo dito. Nakaingon ko sa kaugalingon mga igsuon na kadtong maong bata, naghulagway kadto sa daghan pa nga mga Bartimeos sa atong katilingban. Nga nanginahanglan sa atong panabang, nanginahanglan sa atong pagtagad, aron ang ilang kahimtang maangat diha sa atong katilingban. Dili ba mga igsuon, kanunay na kong gisulti ninyo, nga sa basahon sa Deuteronomio, gisaysay diha mga igsuon nga, dili gayud mapapas dinis kalibutan ang mga taong kabus, nga nanginahanglan sa atong pagtagad. Kay kung mapuwaktang pa kini mga kabos sa kalibutan, unsaon naman nato pagpuyo sa gugma ni Kristo matag-adlawng tanan? Asa naman ang pagkinabuhi sa pagka mapaambiton? Kini malimitahan. Mauna mga igsuon nga ang wisdom sa Ginoo nagpadayon hangtod karon. Dili gyud mapapas ang kabos sa kalibutan. Tungod kay sila mga igsuon naghulagway man kini sa naong sa atong Ginoong Hesukristo. Mauna mga binati ko mga kaigsuunan nga hangtod karon si Bartimeos naa sa atong katilingban. Kinsa man ni sila? Mao kini mga tao mga igsuon nga base sa ilang kapasidad, base sa ilang kahimtang, di sila ka-eskwela. Salamat ninyo kay nahimo kamong Kristo niining mga Bartimeos sa atong katilingban. Dili ba daghan ninyo mga igsuon nga nagpa-eskwela sa inyong pagumangkon? Daghan ninyo mga igsuon nga niadinhi nga nagpa-eskwela sa dili ninyo igunsa? Yato ni aging adlaw ni dool si Sister Rose nako, miingon siya nga, Padre, pwede bang mamaligya mi og mga religious articles? Diha, sunod adlaw. Ingkog pwede ter. Kay nasayod ko, nga kadang ilang mga religious articles, ang hali ni ana, dili para nila. Para asa man na. Sa mga bata, mga igsuon, nga nanginahanglan, nga makahuman og eskwela. Ang ilang mga scholars, kanang atong ipalit diha sa mga pilara ba yung tao na, kanang ilang mga sabon nga ilang gihimo, ilan ang gihimo kay arong ipa-eskwela nas mga bata, mga Bartimeos sa atong katilingban.
nga nanginahanglan sa atong panabang. Kinsa man ni mga Bartimeo sa atong katilingban karon mga igsuon, mao kini mga tao nga sa ilang kapasidad dili makatukod sa ilang kaugalingong balay nga disente. Salamat ninyong tanan nga kamo walay puas nga misuporta sa balay sa kabus program. Nga pinaagi ninyo ang ato mga kaigsuunan nakabaton og maanindot o disinting balay. Dili siguro sama kanindot sa inyong balay, pero disinte puy-an. Nindot na tan-awon. Kinsa man ni mga Bartimeo sa atong katilingban, mga binati ko mga kaigsuunan, mao kini mga tao nga sinalikway sa atong katilingban tungod kay silang makasasala, tungod kay sila guba na ang ilang pamilya, nga nagpuyo lang in taon sa ilang iyaan, sa ilang uyuan, o sa bisan kinsa nga ilang kapuy-an nga misagop nila. Mga binati ko mga kaigsuunan, makadaghang panahon sa itong kinabuhi, nga usahay daghan tag mga pangutana o dili ta matagbaw. Padung ko nganhi, nang tanaw ko sa Facebook, kaya kung tanaw og na post na bas Padre Lupena sa Lampara, dihay post nga akong nakita og miingon dito sa post, in English man, pero atong binisayon, miingon dito sa post, daghang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan unsatisfied sa ilang posisyon, sa unsay naa nila. Basi nakalimot ning mga tawhana, nga daghang mga tao sa itong katilingban nga naghangad sa ilang kinabuhi, gusto sa ilang posisyon, gusto nga magpuyo sa klase sa kinabuhi, nga naa sila. Dili ba? Bisag lami na kagbay, nana kay sakyanan, nangandoy gihapon kag mas dunapay mas nindot ani. Pero wa ba ka makahibaw nga kanang imong silingan? Sigig hangad sa imong bay. Sigig tan-aw sa imong sakyanan. Sud gawas sa imong gate. Dunay daghang mga kabataan sa atong katilingban, mga binati ko mga kaigsuunan, nga naghangad in taon sa mga eroplano og matud pas mga bata ariplano, helikopter og matud pas mga bata helikopter, naglupad-lupad, muabiba sila, nangandoy sila nga someday makalupad sila sama ni ana. Pero wa pa ta kahibaw nga ang mga piloto og ang iyang crew nagduko sa ilalom sa ubos sa yuta, nangandoy nga sa birthday sa ilang anak, birthday sa ilang asawa, birthday sa ilang pamilya, Pasko, bagong tuig, makauban sila. Dunay daghang mga tao, mga binati ko mga kaigsuunan, nga nagtuo nga ang kabtangan dinis kalibutan mo ay makapalipay sa tao. Ug matud pas post, kung mao ka na misayaw na unta kini mga dato sa dalan o sa kaiskinahan, pero kinsa man ang musayaw budots. Dili ba kadto ang mga simple nga mga tao nga makainom og tanduay emperador ug uban pa bisag gamay nga kalipay at ubangan sa bityuke musayaw. Mga simpleng tao sa atong katilingban. Ug mipadayon ang post sa pag-ingon, kon ang kagwapa, kalami sa naong, kasiksi sa lawas, mao pa kini ang ideal sa usa ka maayong relasyon. Nan ang mga artista mauuntay pinakalami nga kaminyoon sa kalibutan. Pero tanawa, ang artista, matud pas Tagalog, papalit-palit ng partner every now and then. Kung matud pa mga binati kong mga kaigsuunan, kung ang kanindot sa balay, maupa ang katagbawan sa tao, sa mga sakyanan nga naa niya, pero tanawa, basig nakalimuta, daghang mga dagkong balay, walay sulod. Gibiyaan. Tungod kaya mga tag-iya ni ini, mga igsuon, tuan na sa laing nasod. Mga binati ko mga kaigsuunan diha ni Kristo, maanindot nga pahinumdom kini kanato karon.
nga ang pagbaton di ay og usa ka makahuluganon nga kinabuhi dinis kalibutan mao ang pagsalamin sa kinaiya sa Santissima Trinidad kansang gugma wala magputos sa iyang kaugalingon kundi miawas kini diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo kansang pagtagad mga igsuon iyang gipakita sa katilingban ngadto sa mga Bartimeos diha sa atong komunidad. Ug kinsa man kita mga igsuon nga mga katawhan dili ba mga tao man kita sa pagkabanhaw kita mga igsuon gitawag kita nga kita ang magpadayon sa misyon ni Kristo diya sa pag-ayo sa mga Bartimeos sa atong katilingban nga ako nang gisgutan sa unahan. Mga binati ko mga kaigsuunan, imo bang nakita ang Bartimeo diha sa imong silingan?